Hello, rigya kami sa Barangay Maria, Lawaan, Antique. Ako dyan si SP Alamis. Nangingagawid kami kay gusto naman makita si Ma'am Lani Libdan Domingo. May ginpostan na kaya sa Facebook nga pangayo na kang bulig. So bilang board member kang probinsya, kagtaga rigya ako sa Lawaan, concern ako sa akton nga mga pumuluyo nga nagaproblema. So agi kami rigya pamangkuton kung ano anang sitwasyon sa kabuhi. So pasalamat ko noona kay Kap Dongdong Alunsagay kay gin-message ko tana kag nag-response lagi si Kap Dongdong dapat gid mambuligan niya si Ma'am Leni Domingo. Nakita ko ang post mo sa may Facebook, problematic ikaw, pwede mo matugro gamay nga explanation andot nga gin-post mo ra kag ano gid man ka problema ang natubang mo kanya. Napatay akan ba na orat ginbinin tanak nakan apat bilog bata nang ginbining nakan ti ora ko ti kasarang ipakaon. Di na mo rin ngayo ko puli ko sinuloy nakan nga sarangan ko ipakaon kan bata ko pa eskwela darwa school ko darwa elementary. Wat bulaan gid ako ti bugto ako orat dinikanan orat ti tiya ti orat mabuli kinakan orat balulupa man ako ora man ti ano balay gid lamang ti orat niyo ako ti man kunon kung nga bata kung may. So ang mga bata mo kaya para edad na rin ang pinakagurangnan mo pira? City. Eskwela grade 9. Tiyang ba sarako 14 gang grade 8. Ang sarako gang 8 grade 3, ang gamay ko grade 1. Di sa pagkaandaan din akong buol amo ako kaya wanon ko sanda kara. Di mahal ang barak lang kaya napatay kon bana gumugtok kon bagas ni nakanta nakan matbugas kami napadara ko sa katapusan ti pag 22 patay tana ti at bulan ako. Bisan barakal kandila na pagpatay na wala ko ti barakal. Ano natabo sa bana mo? Sa Manila ta nag-obra? Nag-construction to, nag-lockdown ron, naguntat ng obra, nagsaka lang to sa naduyungan, na irat obra ta ti kung sang ano, tuguro na naduyungan na, napadara ano kada sa bulang kasarado, 800. Hindi, katispasin, nagtyagaan ko lang yun, sa wara lagi. Ano't napatay si mister mo? Na balkang nasakaan na nag-istorya pa may alas 11 sa gabi kara nanawag na akong kumusta ng mga bata nakandaga si answer ka module pag-aaga nanawag ng list na tulungan na gainit-init ko kun bana kaya sa salog nga ora sa nang kabartangan basa ro kuno puro nagdara sa ospital kuno indispat kuno patay ang balak doktor pag guwa ang result ang balak doktor COVID kuno may COVID daw nga wat na batyag ora mag-uubo ora maglagnat. Tapos iparilis ang bangkay, hindi magsugot ang doktor, kundi kremit, hindi wala makita mga bata na, hindi magsugot ng mga bata, di sunugon tatay, dati ano ayot nimo, irayo, takon, wala ko ti 5 ano dito, ano ko ba yung bangkay ng kan, hindi makusarang mo ipadara doktor, daro niya ang bangkay, kwarta ako na kaptan, isang hindi pumasahe ko, gusto ko doktor, ako kuno buol to sa nila, anong kutakan na ko ti, sa dapli, hindi naman, mantenir kami kura. Hanggang saan oras natabo? October 22. Kaya mo tayo naluoy si baby nakanay kada ko kita naknakon si Genevieve nga kada kita nang gibi ak magturok sa mga bata ko hindi man ko man gorong hindi ko masarang mapakaon mo to ginpost na ko hindi lang bimayha ko basi mo ko nang tawang nga ora paagi sa bana ko napatay na nangalimos ako inambibay ilam nati ang katadang malawano kasing-kasing maluoy tak ning murang hindi ta maluoy bay ito kundi bulig na kundi lang bimayha ako basi mo kung tao nga gingalit akong party sa bana ko nangayo ngayo ako ano. So umpisa nga gin-post mo tana sa Facebook, may nagburulig naman kanimo. Ang grocery ito kung sa Lilia halin to sa may sakop Lawaan to. Grocery nga ito sa balay. Ora ko kamaang kasi nung arang ka to yung balkang nagatan tiya na kuno nag-obra ko na sa sagwa ko no. Mugani ko pasalamat gani ko sa naghatod salamat ko padara nga nakon may bulig sa naknakam sa grocery lang edi isang dapli sa balay ora hindi ko sarang ano may administrasyon ko. Kung hindi ko manghilot hindi ko kwarta. Tirot bugto taking ngayon at lupa man ako tiwanong ko ba kang kabataan nga. So kinkuon mga kapanghilot, nagahilot ikaw sa eskwela ko gyamon kang liga to ano to 2017 sa TESDA. Siyempre, himo ko man nga mura iti para makakwarta man ako siyang gamay. Sa eksperyensya mo, kung massage ikaw nga bilog nga adlaw mo massage mga pirakitaan mo. Taas kita ko, kung iba man tag 50 to sang gatos. Kay kung sino makunakan mo pa mahilot, ilutoy ko rati kung may ikon kada adlaw may tao makunang mahilot is ni mana man ti. Sa mga kabataan mo kaya diin tanda. Ito tanan
sa balay. Wala ka ti bata nga nag-ubra. Iti ano bro mo, ganser module ang grade city ko to, ang 14 ko to ganser man anak-ana pasa sa Lunes, ang grade 3 ko to mo to sa balay to. Bata ka nagsakada. Hindi ko gusto man ang mga bata kung mauntat pag-eskwela ti ano may mo urat katuwang akong pa-eskwela sa bata ko man. Sige lang sa kabuhi natin durog man ti problema nag-aarabot pero dapat mangin na isig lang kita sa bratsyagan natin. Bakas man kita gyapon, siyempre ang Ginoo hindi man da magpabayaan nga hindi na kita papabayaan niya kan. So rigya kami may dulong kami nga good news kanimo. Nga biskan gamay-gamay lang may mabulig kami kanimo nga gamay lang man nga pang sapi-sapi adlaw-adlaw. Sige, diyan may nag-message siya nakan sa may abroad halin. Nga tuguruan ikaw kang grocery. No, yadi pa yan mga sangkasmana, daraksmana po yan magamit. Sige. Ako gali si Milordes Bantulo sang KBHW kang Barangay Maria. Ang nakulbaan ko. Ang dapat ginman natin nga buligan si Lani Libdan ay amura na sitwasyon kag kaluluoy giman ng mga bata kan sir ay iti wara-wara matanda. Tay naman an ko ray ako simpre nagasulbi mento kananda. Tay amo lang dakan ni ginaano ka na nga dapat gibuligan kita na. Thank you, good ma'am. Sige no, kung sino dyan magpa-massage, si ma'am niya sagad sa anong expertise mo sa pag-massage, ang bilog nga lawas, no? Kasi kung may mga paralyzed, pwede mo maano, no? Pwede kumintin na ng hilot, hindi lang po ang kasarawan, hindi mo na mayan ang paralyzed kasarawan ng hilot ra. So sa kada hilot mo, pirain mo nga sukot ka ra? Hindi ka nanda, hindi man ka mag-comment amo kara maya man ko manaw tao tanan may korta gidaw ora man. Ko talagang kaluoy tak nakon, ay ti amo ko kaluloy maluoy mo nanda. Ang kung gusto niyo papamassage, wala ta nagapanukot ka kamahal, pero siguro kung inyo may bratsyagan dapat beda natin tanak kayong tsakto gid. Amurang inyo mabulig ka na. Rigata na sa may Barrio Maria. Anytime pwede ra mapatawag. Kontak mo kay Kapdongdong Alunsagay. Pwede man kamo ka-kontak kay Genevieve Berdin sa Facebook. Julen Lopez. Loses, salamat gid bahal nga pasalamat gid to group makanakan nga bulig. Tiki Powerment Prop. Salamat gid kaninyo kabahal gid tuguruan nyo ko kabulig bisan amo lang ra. Bahal gid pasalamat kaninyo iti nakadumdum ano kumaknakan kang kinawara. Kung kabataan ko wara kita natuod wala ko sugay ka tigado totoo wala ko tibawad ba di bulan sa kabataan ko sa pagkaon na. Ang nagliligad daw ka namin balikan, mga inagihan nga hindi malipatan. Kabay pa kaluyan kamo Ginoo pugot pa amora maabot kanyong grasya kun bulawan yung kasing-kasing. Hindi mapanas na markahan ang pag-atipan mo ginakahidlawan. Salamat ikap dungdong ay di nangimurat man tanang interviewon ako kung wala tungod na wala ko ka ma-interview bigya sa Bari Maria. Kung nagapademdem luha nga ginpaturo, nagiya ang imuyuham nakatago. Bal pasalamat ko nimo. Basahan mo man Ikaw nagulong natin pa interview siya. So thank you kid. I-pray natin no kung sinorigan may mga bratsyagan nga magbulig kay Ma'am Lani. Message nyo lang ang Facebook, idirektahan nyo lang bulig ka na. Direkta lang kamo sa Facebook ni Genevieve Berdin. Dito lang kamo message ka na kung gusto niyo magpadala kang bulig ka na. No kay ukon kay Kapdongdong Alunsagay. So thank you kid. May God bless us all. Thank you so much. Daw kasan ulang ang atin pag-imaway, darwat ka alima daw hindi magulagay. Dasi kita maghidlaw sa kada isa na, kay nabatsyagan ng pag-igugma. Basahan mo man kun kisa mga sulat ko kanimo, nga rugto nag-umpisa, tinaga kang aking gugma, kay permi kumanduawan
ang binit kang baybayan. Kay rug tumugin tugro, pagpalangga kanaken. Basahon mo man kun kisa, mga sulat ko kanimo. Ngarug to nagumpisa, tinaga kang akong gugma. Kay permi kumanduawan, ang binit kang baybayan. Kay rug tumugin tugro, pagpalangga kanaken. Kay rug tumugin tugro, pagpalangga kanaken.